Naligo tanim ko. Dito na ko. Man. Pag-ito. Naligo. Kasi wala. Kami ang tubig bignaw. Palit naman sa shampoo guys na gamit. Head and shoulder ay kuan. Make kuan. It's your way. Pero kuan yung conditioner ng shampoo and tissue. Ulang ang tubig guys. Ulit ang tubig. Parang kami buyog. Kami ang tubig guys. Buyog. Dasar ko man niyang po ha. Guys, di ko man sulpa niyang po. Kasi may usog mabuwa. Naligo ko sa ganyan na sinuntan. Nabasa pa ko ron. Manang ligo ko. Pero lami ang ligo. Bakit ligo nga na isinina guys? Kita ka ang logo ng saro. Pero lami lagi tubig na nakiuan ni buhos. Kuskus pa more. Kuskus pa more. Uy, patilan ang uwan. Ang ulan, talagang ulan.
Ligo lang. Hang. Yan. Na may shower dito sa CR. Di magbabong sa shower. Bago. Iundang guys. Iundang. One to what? Maligo ka. Yum-yum. Napagkaon ko ni yum-yum. Ano yan? Salamat sa inyong pagtanaw.
Lamig as tubig lagi. Salamat sa inyo po. Kaya naugas ka, nag-ulis na sa pagkakas. Bye.